no parking. Hana ni asay kita magadakop. Bro, pulis gari ka, ikaw magaulong ang nata sa tamang balaod. Biasa niya ibutan na motor ka ro. Ibalbag na. Sa ati ikra ang motor nimo para kompleto. Ibutan pa no parking ang violation. Kabulong pulis ka. Magulat dira. Nakaw balbag na. Eh balibag ka pino. Tanawa! Mo nagtago! Aw ka na ba? Dapat kita'y mo sunod ang balaod kay kita'y gapat-tapad ang balaod. No parking ya. No parking ya, boss. No parking. Ana, no parking. Ano? Pila! No parking din yung honey, boss? Unsa dayon pagbasa na? Ganahan ka mo multa o ganahan kang malibat? Basta no parking. Ah! Sure kayo, Boss Chef! No parking man din yung honey. Basin og hinikawan ra pura ng imo ang pagparking na ko honey. Bali naman ko ato. Sige. Ay, saan makamulta ka? Lagi! Parking pa. Usa naman po din ni boss? May kuratan na pula ang mataara po suwiso ka buwanga kang. Wala ba kakita ng dakong lakrang no parking hana? Sulot ako na yung dakong mata. Imong mata mo'y suluta kay singkit kaayo kag mata. Nakaibalod sa kumubasag no parking, ga parking pa kuhare. Dili si Guizol-wisol kay may kuyawanta. Kay may das magdaring puste hare. Makagpahilot sa kana akong unzag. Ay, sorry na. God bless. Lagaw na dito. Samok-samok naman kasi kung adlaw kung buwanga ta. Ah, lagi! God bless ka unzag. Kanihara kong ga. Sigig pangitag parking. Ato na apoy no parking, hanipod no parking. Matay mga ikawan sa mong lugar. Asam din ang yes parking hanay. Still lang. At ilan na eh. Ayos ko, tama. Layan eh, wala natin checkpoints. Kaya tinoor, labay, tinoor na Kung wala pa'y alis. Katala yung kawayan. Nood. Yung lagapat, taning kawayan. Talag labay harin. Na. Padulugit. Checkpoint. Checkpoint ni, dakop. Oh. Pangasa ng motor. Okay. Kompleto mo, kompleto. Kompleto sir. Helmet. Dari sir ang dulong, butang. Mamuna naman na diha. O mo nagisuot. Wala ko mo gaingon sir gipasuot. Unya, asa man ang pismas ninyo? Nasa kong kauban sir oh, gisuot. Pismas. Gano'n mo lang nasa matag yung utang. Wala mo nasa baba. Pismas man. Unya, nganong kani wala man iga pismas? Ano si usara may iga pismas ninyo? Usara ba ninyo? Ha? Abilat, ingunahan ni maguni sir. Ga, labay ko ganihado, nakita mo na ako ni Galakaw. Unya walay pismas, gipasakay na ako. Gipapismas ako, ag helmet ako are. Ibutan na ako kay, kisa may mahibalog magadakop mo ining kinasagbutan ka ajo, oh? Nga sir, ano ako magapismas? Singka. Ayaw to sir ha? Kay na, police brutality na imong gibuhat to sir. Kompleto ka, kompleto. Abila, kompleto sir na ako'y mama, papa, igsuon, lula, lulo, na itulo kabuk baboy, dua kabuk kanding, baka og uban pa. Napay manok sir. Kunan mo mulantaw? Kasi balay. Dili ba mong ipasabot ba? Ya kani motor nimo kompleto na eh. Aw, kay motor sir, kompleto sa puni kay na side mirror. Oh, maklaro gining gasunod nako. Na tapaludo, na iligid. Kompleto sir, napay gasolina. Sa pamagi ko na kay di pa kompleto na, di sa siguro mo moabot pudhaan na. Pagkapilisupon yung bata ka. Kanina lang. Nangay lisensya na, gidala.
Napatay na hibilin ra ba doon sa balay, sir? Gibilin sa balay. Kung karang itlog nimo mahibilin, dugay ra na tanggon-tanggon na ng iro. Kanang tungod ang kadangag nimo. Dangag. Sagad na mong tabi kay kisa po na may balong magadakop man ay nang gibilin ako akong lisensya. Pag nilabay-labay na kuhaan eh, waro gadakop. Nabuang. Ganihara sa kong ini-review sa to. Ya kato sir. Ano wala man ito ahawir eh. Nan, sa gawid ato, lamba ka ng karkili daw. Pitik ka ng lapo ko. Ay mao di ay sir, kay og magagmay nga motor inyong kapiluhan, ug madagko inyong kadlukan. Tay, Lagay, balikan mo na ako at ako si RF. bye-bye sir, God bless. Bye-bye, sir. God bless. Balikan mo na ako si RF. Yung parking na kasulat. Iya kayo. Gatol po. Nag-unggoy. Ka! Sir, hindi ko baka. Ay, pasingita lang sa Dario. Sige, video eh. Pasingita sa Dario. Kaya kayo, ikaw, voice over na ako. Sige. Sige, sanggit dar. Tabang mga chip! Na. Ganda. Tabang mga chip! Gilat kong tano! Tano. Tabang mga chip! Ay, ang whistle. Whistle. Yan, yan. Napuna na. Kasi ako pag-timing ka na. Opening action. Ano, ano? Play. Parking ka na! Balik ka na. Hindi ko kita ka plaster. Trial pa man to. Ano eh? Isa! Kana! Kana! Isa! Pagasa ng motor. Usa man pagpatay? Mo, patyan ka na. Kay batasan ka? Wala pa yung ka na. Pinghayaga mo ramang mug anghel. Hari dapit. Kaning kanding, baboy, baka. Ginagsupo kay ka. Oo, to. Oo, buanga ka. Ano, wag kagaing mo. Munya maman to sir, waman to ninyo awir eh. Tiga anak ko to. Tiga anak ko to. Oh, bigyan nila Diyos. Nya ka to sir. Pitik kay lapo ko. Oh. Magugod ka. What's up mga makayawag? Ay, di dyan din akong channel. Sorry. What's up mga kamarang? Yo. So karon ko ba na to si Alrich Jan Duran YouTube channel. So bigyan lang 100,000 subscribers! Wala ko 100 ra. What's up mga mamarang? Mag-shoutout ito karon. Mao din ito ang first commenter sa tong YouTube channel. Boy Tukmol. Sumo ka niyang sunod nga magpa-shoutout. Si TBTB, Randolph, Zairi Libaton, Fina Milan, Zomare Enero, Gina Lin, Brinda Badiles, Genaro Muras, Wilcon Pacres, Pata Gaming, Elizabeth Lehezma, John Chris Libre, Raniel Gaming PH, Gus Yunuser Kida Yaschard, CLP Jan TV, Amit Niels, ER Sokorin, Lisel Abok, shoutout Bill Mare, Russell Kutad, Jailami Magsayo. So maura dito tanan guys no. Daghang salamat sa inyong suporta ug ayaw kalimot sa pag-click sa subscribe button ug sa notification bell para ma-update mo sa upcoming videos. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace.